Kibi, dula ta. Okay. Bakal. Prince, op. Uy, ano man Kibi? Prince, salamat. Nagkita jud nagbalik. Gimingaw jud ko nimo. Ako pod Kibi, na-miss pod ti ka. Ati, asa man ta? Ay napagreklamo. Tara. Ate, hinaya ko, Bi. Hinin, mga ika, kabalong nagpaabot na si Bugoy, oh. Oy, ang pingi ko, ate. Sa mukha ni mo, ay ganyan lang sa kabi. Uy, Goy. Sinara ka diri? Dugaya ni mo, oy. Langan, uban-uban man po niya akong manghod, oh. Hinhin ka ayo. Damaya jugo, ate. Nabutan na nakuha. Dos dyan na. Ay na, pansina, oy. Pakita na ko tong view sa imuha. Kita ka na. Wow. Wow, kanay sa view, oy. Ayan dyan na. Lingkod na. Okay, Goy. Kuya! Paulion na kang papa! Alagoy, paulion naman day ka. Renz, unya na, may chicks ba? Di ka maulang dyan, ha? Layo biya ka sa balaya. Lagoy, naman ako mahod. Padulaasan na sila. Aw, tama day dyan, ano? Renz, nasi Kibi, oh. Magdula sa mo. Hala, aw, oh. Sige, kuya, magdula sa mi. Sige, Renz. Salamat. Okay, kuya. Goy, nabalitaan ako ba? Minyo naman day ka. Diyan na. Basta di pa nakasal, di pa na magbinyo. Naluoy ra ko ni Bimbim sa kabuotan. Pero kinsa man jud sa mo agoy, naglibog na ko ba? Mao nang gipatawag ti ka dyan na. Aron makabalo ka. Naunsa man, Goy? Ikaw ra ako dyan na. Ikaw ra akong mahal. Ano ni si ate, uy? Dugay kayo. Hala, hilak man eh. Agtuon ako, be. Tuwitan ako, be. Isa mo na sige pamuin. Kibi, ang tinuod ni mong amigo. Friends? Kibi, dula ta. Okay. Bakal. Friends, hop. Uy, ano man Kibi? Friends, salamat. Nagkita jud nagbalik. Gimingaw jud ko nimo. Ako pod, Kibi. Na-miss pod ti ka. Di na jud ta mag-away, ha? Okay, Friends. Promise. Kibi, na-miss na jud ti ka sobra. Salamat, Ginoo. Nagkita rin jud ming Kibi. Friends, ayaw naghilak. Naamang ko. Kibi, nihilak lang ko sa kalipay. Friends, ayaw naghilak. Salamat, Kibi. Okay, Friends.